Usa ka pagpamomba ang naitabo sa South UP, Maguindanao. Gituhang ang mayor sa lungsod ang target sa maong pagpamomba. Usa ka roadside bomb ang mibusikad sa likod sa Municipal Hall sa South UP, Maguindanao pasado alas 3 sa hapon kagahapon. Target sa pagpamomba, mo kuno si South UP Mayor Ray Albert Insular. Samdan ang driver sa mayor kay nagpabilin ang alkalde sa ilang balay human sa ang biyahe gikan Cotabato City. Nadanyos ang sakyanan sa mayor. Ikaduha na kuno kining pag-atake sa mayor sukad siya namuno niadtong 2016. Wala pay miangkon sa pagpamomba. Samtang ang maong munisipalidad do lamang sa borders sa Sultan Kudarat Province kung asa padayon ng kagubo tali more armed group. Batok Teduray Labaingan Tribe ug Ilonggo settlers tungod sa land conflict. Mga residente sa usa ka barangay sa maitom Sarangani Province ang mibakwit human giharas matud pa sa mga rebeldeng New People's Army. Miabot sa kapin gatos ka mga residente sa barangay Zion maitom Sarangani Province ang mibakwit nga naa karon sa gym sa maitom human gisamok ang ilang lugar sa mga armadong NPA. Matod sa report sa kapulisan nga giharas sa mga rebelde ang campus sa CAFGO sa mga lugar hinungdan sa Binaylo Ayog Bala. Tumong matod pa nga samukon sa mga rebelde ang proyekto sa mga lugar nga ginumala sa usa ka pribadong construction company. Sa kahadlok sa kagubot, daling mihikling ang mga sibilyan sa maong lugar.